ay laptop nga i-fix karon kani ay not totally i-fix, i-upgrade ay kani siyang laptop Acer Aspire ES14 Intel Inside nya ato ni i-upgrade into from HDD to SSD nya ang atong brand sa SSD is WD nga green, which is really suggested for SSD kay kana ni siya super durable o kana lig-on jud kanang dugay maguba kana na siya 256 gigabyte niya atong gikunlob ang atong kuan laptop kay diri nga section dapit ang iyahang HDD atong giukab ang cover para kuhaon nato ang HDD. Tanaw lang video kung giunsa pagkuha nato ang HDD. Gikuha na itong mga screws as usual, gigamitan nato ni siya micro screws, micro nga screwdriver kay micro nga screws man ang nakabutang usually sa mga laptop. If wala mo ani, much better if mo provide mo kay kung kitong typical nga screwdriver inyong gabiton, dako ang tendency nga maputi or mudakko ang kuan niya ang yang lungag sa screwdriver, I mean sa screws gamit ang screwdriver mo puti jud siya niya dako ang tendency nga madaot siya di na mabalik niya lain na kay ng mga 4 mag circle ang mga stars nga screwdriver screws ng gikan na nagapilit sa laptop. So atong gikuha na ang HDD niya atong gibutang ang kitong iyahang shiny plate nga gikan sa nakapilit sa HDD niya gibutang nato sa SSD. Ana ra siya ka simple ato lang gi-transfer para mo lock in siya minaayo kay kung di nato itaod og balik ning shiny plate gikan sa HDD dili siya mo lock in pag-ayo ngadto sa iyahang placement diri sa laptop kani siya dako ang tendency niya nga mag-uyog-uyog ni siya niya matangtang iktangtang ani di na mabasa ang SSD unya di na sad mabasa ang imuhang OS. So mao nang pagahugdon even though nga atong gi-screw gyapon maluag man ni siya kay ang screw ani niya is nakapilit sa shiny plate wala dito sa HDD. So need yun ni siya nga ibutang. Nayuban ani nga kung wala ni nga shiny plate ang ilang pagabuhaton is ilang suksukan og mga papel ang isigag hilid para muhugot para di siya muluag kay laptop biya ni siya. Kay kung matangtang ni muhang kuan SSD syakoy ng tanan di na mabasa imo nang ukbon niya kinahanglan jud ni siya butangan niya. Ato nang gibalik ang iyahang plastic cover diri sa likod para kay nataod naman nato ang atong SSD nga gi-install kana ni siya. Ang purpose nga no gi-upgrade nato siya into SSD is to smoothen og mo fast ang iyahang booting sa iyang OS kay kung HDD atong gamiton is hina ang booting. Super slow. Labi na naka Windows 10 ka or Windows 11, super slow dyan. So, ni-detect sa no bootable device. So, ang issue ni nganong bootable device is wala mo detect ang kitong ato ang CD-ROM na gi-attach. So, musulod ko ani sa BIOS. Para to check mao tong no bootable device. Akong gi-press ani para makasulod sa BIOS is I think delete key or F12 or F8, F2 naraan na ako na gidungan kay wala na ako mag-search kung sa pisliton para usually kana man nga keys ang pagapisliton. Kana ani siya akong gi first boot ang kuan niya ang CD-ROM nga naka USB. Akong gi-try pero nulak ra gyapon. So akong solution ani is akong gi USB, akong nagboot ko ning bag-ong USB kani akong gibuhat karon wala ning mag-successful ra gyapon kay ang CD-ROM ayang USB man gud is USB 3.0 no bootable device ra gyapon. So after ana is naka-decide ko nga gamiton nako ang USB, akong gi-bootable ang USB. So ni-detect siya automatically akong gi-first boot ang USB sad nga bootable. First boot mo to ni-detect siya.
So the same video nga akong gipakita before sa mga processes kung saan ako pag reformat ang usa ka HDD or SSD, same process sa gyapon ang pagkabuhaton nako dere. So mora next sa gyapon ka imong i-partition ang imuhang bag-ong SSD niya. In this end 256 raman, 250 raman, wala ra na ako gi-partition, ako ra siyang gi-format and then gi-delete una ang drive niya, ikahuman akong gi-format niya, ikahuman ana gi-next na nako ana ra kay gugamay ra sa gayo ang 250 gig if akong i-partition, gamay na lang kaya ang tag-iya ani nga laptop di man kayo tech savvy. So nya dili sa gay di siya kayo hanas pag reroute sa mga location sa drive. So much better ako na lang single drive na lang, single partition na lang. So mao ra ni same partition nga po same process ra gyapon sa ginabuhat nako before kung saan nako pag reformat ang usa ka unit. So if na may questions regarding aning steps or regarding aning video, you may comment on you may use the comment section below, and you may follow us. Please click the subscribe button and click the bell icon para ma-notify mo sa mga bagong uploads nga videos nako. Follow lang on subscribe para support sa akong channel para mag-continue tani atong gibuhat. Follow us on Facebook as well, Bling-Bling Sambuan. You may follow and like our page sa Facebook and our YouTube channel as well. So, na may mga questions ani regarding sa mga technical issues sa inyong laptop, desktop, or even cell phones, you may contact Bling-Bling, this page, this YouTube channel or the Facebook page. Anara ka simple ra kayo nani sayo ra jud kayo next ra ka nya mga kada-aragod mga simple nga solution natong gina-provide guys para sa inyong mag-DIY mo later on sa inyong laptop or PC. So dinira ta kutob, kita-kit sa next video. Hey mga kableng.